Sa ngalan sa Amahan, sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Hesukristo ug ang gugma sa Dios ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo manaa kaninyo. Manaa usab kanimo. Karong adlaw akong gisaulog kuyog sa akong napo ka mga kauban sa ordinasyon ang among ika-18 katuig na sa pagkapari. Sa may inyong tanaw, lami pa mi o luod na. So sa managtiayon kanang 18 katuig murag ana ginay gimo sa lawas, no, o nanay kapuol. Pero iampo ang among pagkapari kuyog nako sa ordination sila si Father Mar Balili, Father Edgar Sondo, Father Junjun Almasol, Father Roy Bukag, si Father Morphy Sarsunas, Father Christopher Amores, Father Jojo de Aquino, si Father Dave Villasiran, Father Joselito Peralta, o si Father Roger Piloton na po may kabuok, kaluoy Ginoo pari pamikaron niya. Ang among patron saint nga gipili sa among batch mao ang Saint John of the Cross, si San Juan de la Cruz. Ato sang iampo atol niining ato karong pagsaulog ang tanang mga kaparian ug ang bukasyon sa pagkapari nga mulambo unta kanunay sa tibuok kalibutan ug ang kalinaw kahusay sa tibuok kalibutan. Ug ang ato sa mga benefactors and donors ug ang tanan nga nagtabang nako sa akong bukasyon sukad pa pagsugod hangtod karon nga unta punon sa Ginoo sa mga grasya silang tanan ang buhi ug ang tuana sa langit. Ato karong andamon ang atong kaugalingon pinaagi sa paghinumdom ug paghinulsol sa atong mga sala. Kaluy-anon ta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala. Dadon unta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Himaya sa Dios dito sa langit.
Magampo kita. O Dios nga naghimo sa imong bugtong anak nga pari nga labaw ug walay katapusan, itugot nga ang imong gipili nga mga ministro ug tighatag sa imong mga misteryo hikaplagan nga mga matinumanon sa mga katungdanan nga ilang nadawat. Pinaagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak nga buhi ug hari uban kanimo dihas kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Kinudlo gikan sa ikaduhang basahon sa mga hari. Unya si Hilkias, ang Pangulong Pari, miingon kang Safan, nakaplagan ko ang basahon sa balaod dito sa templo. O gihatag ni Hilkias kang Safan ang basahon, o gibasa kini ni Safan. Unya miadto si Safan sa hari, o gibalitaan niya ang hari bahin sa kwarta. Miingon siya, gihurot pagkuha sa imong mga sulugoon ang kwarta dito sa templo, o gihatag nila kini ngadto sa mga nagdumala sa trabaho. Unya giingnan ni Safan ang hari, gihatagan akog basahon ni Hilkias. O gibasa kini ni Safan atubangan sa hari. Sa pagabati sa hari sa nahisulat sa basahon sa balaod, gigisi niya ang iyang bisti. O gisugo sa hari si Hilkias o si Ahikam, nga anak ni Safan, ingon man si Akbor, nga anak ni Mikias, o si Safan mismo, lakip si Asiyas, ang sinaligan sa hari. Miingon ang hari kanila, pagpakisayod kamo sa Ginoo alang kanako, ug sa katawhan, bahin ni ining basahuna, kay nasuko pag-ayo ang Ginoo kanato, sanglit wala man tumana sa atong katigulangan ang nahisulat ni ining basahuna. Unya gipatawag sa hari ang tanang kadagkuan sa Huda ug sa Jerusalem. Ug miadto ang hari sa templo sa Ginoo, kinuyugan sa tanang tawo sa Huda ug sa mga mulupyo sa Jerusalem, ingon man sa mga propeta ug mga pari. Ang tanan gayong mga tawo, inila ug dili inila, mikuyog kaniya, ug gibasa niya sa ilang atubangan ang nahisulat sa basahon sa kasabutan nga nakaplagan dito sa templo. Mibarog ang hari tupad sa harianong haligi, ug nanaad siya atubangan sa Ginoo, nga magmatinumanon siya sa Ginoo, ug magbuhat sa tanang tulumanon ug kasuguan sa tibok niyang kasing-kasing ug kalag, ug sa pagtuman sa tanan nga nahisulat sa basahon sa kasabutan. Ug nanaad usab ang mga tao. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Dios. O Ginoo, tudloi ako sa dalan sa imong mga kasuguan. O Ginoo, tudloi ako sa dalan sa imong mga kasuguan. Tudloi ako, O Ginoo, sa paagi sa imong mga kasuguan. Aron ayon ko sila sa pagtuman. Tagay ako kinaadman, aron akong tumanon ang imong sugo. Ug ampingan ko kini sa tibuok kong kasing-kasing.
sa dalang sa imong kasuguan. Kay nalipay ako niini, ipahilig ang akong kasing-kasing sa imong kasuguan, ug dili aron paganansya. Ilingiw ang imong mga mata, aron dili makakita sa walay hinungdan. Sa imong paagi, tagaya ko kinabuhi. Tanawan nangandoy ako sa imong mga kasuguan. Sa imong katarong, tagay ako kinabuhi. O Ginoo, tudloi ako sa dalan sa imong mga kasuguan. Ang Ginoo maanaa kaninyo. Manaa usab kanimo. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Mateo. Himayaon ikaw, O Ginoo. Si Jesus mingon sa iyang mga tinun-an, pagbantay kamo sa mini nga mga propeta. Muanha sila kaninyo nga daw mga karnero, apan sama sila sa mga bangis nga mga lubo. Mailhan ninyo sila sa ilang binuhatan, kay ang sampinit dili mamungag ubas, ni ang kadyapa mamungag igos. Ang kahoy nga walay sakit mamungag maayong bunga, apan ang kahoy nga masakiton dili maayog bunga. Dili makabungag walay pulos nga bunga ang kahoy nga walay sakit. Ingon nga ang masakiton nga kahoy dili makabungag maayong bunga. Ang tanang kahoy nga dili mamungag maayong bunga, putlon og isugnod sa kalayo. Busa, mailhan ninyo ang mini nga mga propeta pinaagi sa ilang binuhatan. Mga igsoon, ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ikaw, O Kristo. Nisulod ko sa seminaryo ni adtong Hunyo 1995. Na-orden ko, dinhi ko nag-eskwela sa San Carlos Seminary College. Niya pagkahuman diha, tulo ko katuig nga nag-eskwela sa philosophy. Gipadala ko ngadto sa University of Santo Tomas Central Seminary para adto ang akong theology. Og dito ko nahuman sa akong theology, og na-orden ko pagkapari pagka June 22, 2004. Siyam katuig na ko eskwela niya.
40 na akong edad ato pagka-ordain ako. Karon kay 18 naman, dali ra kayong kwentahon. Ang una na kong assignment pag kahuman akong ordain atong June 22, 2004, mao ang paghuman sa akong degree sa licentiate sa canon law. Mao tong nibalik ko ngadto sa UST o nahuman ako pag ka 2007. Kani laging bugo-bugo ta, dugay kay mahuman. Unya nibalik ko dinhi diha ko gibutang sa SPFY, Spiritual Pastoral Formation Year. Ang mga formators mi sa mga seminarians nga hapit na mapari, mga duha na lang katuig mapari na. Kami maoy ako usa ko sa mga formators ug usa ni sa akong mga buotang estudyante. Nganong di man mo motoo nga kabuotan ni Father Arnel. Unya pagkahuman sa 7 ka tuig pagka 2015 gibalhin ko sa prison ministry sa Cebu Archdiocesan Prison Apostolate ug diha ko ga resident sa Santo Rosario. Nya dayon gibalhin dayon ko dinhi pagka 2019 August 6. Mo ni ang akong unang parokya as kaniganing pari. Una nga hinaut unta nga niining akong naagian nga mga lugar o mga assignments. Hinaut unta nga jutay ray nagmahay. May unta o galabi ang nalipay. Sa inyong paminaw kamurong ni adinhi pila ka buok nagmahay taas ang kamot. Ay salamat wa manimba. Kamong sad pakaron ingnon sa mong nalipay. Kanus aman makalipay ang usa ka pangulo sa iyang katawhan nga giatiman sama namong mga pari, mga obispo, mga hari. Sa unang pagbasa, ang pari maoy unang nakakita sa paagi aron malipay ang mga tao. Ug unsa man na ang basahon gikan sa templo. Ang templo nga tinud-anay tuas langit, nya nanaog ang templo dinhi sa yuta nga mao si Kristo. Gani ningon si Kristo, gub-an ninyo kining temploha ug ako ning tukuron sa tulo ka adlaw. Ang iyang lawas iyang ipasabot. Nya kadtong basahon didto sa templo nga nakit-an diri sa atong unang pagbasa, pulong tos Ginoo. Sa dihang nakita sa hari, iyang nabasa ang pulong, naguol kay siya ug iyang gigisi ang iyang biste ug iyang gitigom ang tanang tao ug gipabati to niya ang pulong ug silang tanan niingon, sundon gyud namo ang pulong, ang kasuguan sa Ginoo. Kitang tanan bisan kung saon natong paningkamot, basta nasimang ganita sa pulong sa Ginoo, di na kita makahatag og kalipay. Tinud-anay gina. Bisag ka mo mga gidikanan, bisag di na mo hapit mga tug, siging trabaho, siging pangitag kwarta, pero wa na mo nagsubay sa pulong sa Ginoo, kanang inyong anak o kanang inyong kuyog sa balay, di na gina malipay. Pag naog bitaw ron ako, lipay kay ko kay nagpundok ang ato mga staff din hina na ay mga uniform nya ila de kong gi-greet og happy anniversary. Ana lipay sad ko, nangalipay baka na sila wa ko kibaw. Basig na pugos lang. Pero tanaw na ko sila mga naong malipayon man. Pasalamat sa ko sa Ginoo, Lord, salamat nga nakalipay. Nakatuman ba ko sa pulong sa Ginoo? Naningkamot pagtuman. Pero gamay pa kaayo kog agi. Karong adlawa naasad tay mga optional memorials. Kani sila si mga martyrs nga si John Fisher o si Thomas More sa England ni sila. Gipangpatay ni sila ni Henry the 8th
King Henry VIII katong nakig-divorce sa iyang asawa nya gisupak sa mga ani nilang mga pari o iyang chancellor gipatay niya nya naa sa tay santo nga si San Paulino Sanula sa kaobispo. Kani sila mga modelo ni sa pagtuman sa pulong sa Ginoo niya. Matud pa ni Thomas More usa aning mga martyrs, ingon din siya sa dihang giskidula na siya nga patyon ba ni Henry VIII. Hatag siya suwat sa iyang anak. Ingon siya, makasasala man kay kuday. Angayan sad ko nga patyon mo nang nagpasalamat kay ko sa atong hari nga maoy nihimo og pamaagi aron malimpyo ang akong sala. Og lipay kay ko nga iyang limpyuhan ang akong sala pinaagi niining kasakit nga iyang gipahamtang nako. Nindot no? Awa mo nindot ana. Ang iya bang realization ba makasasala kay ko? Nya naa may ni paantos niya. Nagpasalamat siya kay instrumento sa Ginoo para paglimpyo sa iyang kahugawan. Imbis masuko siya sa hari, nagpasalamat na noon. Maunay kinabuhi sa mga nagtuman sa pulong sa Ginoo. Kamo mga bana, sigihan mog away sa inyong asawa. Moingon mo, makasasala bitaw kay ko. Salamat sa paghatag, Lord ha. Aning klases asawa nga murag tigre. Ano mo? O magsige mog mahay. Klaro anang mga naong ninyo. Labaw na ni mga asawa, pananglitan ron ang imong bana mangulata gid nimo. Mubuwag ka or moingon ka, makasasala jud kay ko, Lord. Salamat nga imo kong itagaan og bana nga mulimpyo sa akong sala. Perti ng laguma sa akong naong. Pero limpyo na akong kasing-kasing. Kanindot ana no? Hasta mga anak, kamo mga anak, inyo mga ginikanan kusog kayo mga saba. Ingna, makasasala kay ko, Lord. Sige lang kog duwa aning computer. Sige lang ko aning tanaw kay ko aning mga porn. Ana, nya tapulan kay kustanan. Salamat nga gilatos ko sa akong mama ug papa. Perting daghanang labod sa linatosan. Yapay nang labhag sa kung ayaw kiha-kiha dito nga child abuse. Ayaw. Ingna, salamat Ginoo nga imo kong gilimpyuhan. Ano? Anong mura mamugdili makumbinser? Tanawa ra gud si Kristo, wa man na siya sala. Pero iyang himo ang iyang kaugalingon nga sakripisyo. Og mao kana ang kinabuhi sa usa ka pari ug sa usa ka pangulo. Kining atong nasod karon daghan mang nagsigig ingon nga murag golden era gid ni sa Philippines kay first time ni nga nagkasinabot ang North ug ang South. Unya ang nagtandem sa pangumpanya sila yung duha landslide ang presidente ug ang vice presidente nya mga buutan kay ni sila nagtan-aw gyud og unsay kalambuan sa nasod. Nindot man kayong paminawon, pero kung way Ginoo nga ilang sundon, wa ginay kapuslanan ang tanang paningkamot. Ambot unsa nang salmoha kay bawo tingan ni Padre ani og kamo diha Psalm 1:7 bana niingon nga if the Lord does not build the house, in vain do its builders labor. Sabot mo? Sabi ni Isaiah, kung ang Ginoo dili mo tabang sa pagtukod, way kapuslanan ang mga paghago sa mga magtutukod. Bisan pa kunog di na ta mga tug, bisan pa kunog kaadlawon patamubangon kay magsugod og trabaho, basta way Ginoo, way kapuslanan. Ug mauna ang hitabo karon sa mga nasod nga nanag-away. Porting paningkamot nila build sa ilang mga infrastructures karon gipangguba na sa mga bombs and missiles nga nanugpa didto. Luoy kayo.
Mao sa niyang hitabo sa mga pamilya nga porting paningkamot, abroad paningkamot. Ang resulta naguba ra di ay broken families. Mao sa niyang paningkamot sa among mga pari, alam misa gyud, dupa-dupa gyud. Ang resulta di ay na nag-away ra tungod sa kolekta. Diya sa atong unang pagbasa, giingnan ng hari, mahal nga hari, ang tanang kwartas templo gidda. May nga hari, kay walang sad manumbaling, kay usahay, o kanina gani mo'y awayan, ang kwarta, way giila niyo pari, obispo, santo papa, basta kwarta na nga isyo, wa giila ana, manag-away kita, muna ang Ginoo ningon, ayaw mog alagad og duha ka agalon, dili pwede ninyo dunganon og alagad ang Ginoo og ang kwarta. Na ako sa akong pagkapari, tabangi ko ninyo nga di ko mahigugmas kwarta ha. Muna hugid mo sa kolekta. Hugid sa kolekta kay kung di mo muhug sa kolekta, magpangita kog kwarta. May nang daghan ang kwarta kay inighatag nato diri sa atong mga projects igamit nato na adayon, so di na ko magpangita. Kay magpangita nako basig di nako kaampo. No. Daghan na gyud hug kolekta. Nya pamalit sad mog slots. Na ako nagpasalamat ko karon man ang katapusan akong giingon nga i-dedicate ang inyong mga gugmas Ginoo sa inyong kalipay nga napari ko, palit mog tag sa kaslat. Karon ni siyang panahon na. Karong adlaw katapusan natong akong ikwenta ang pag inyong mga gasa nako isip inyong pari pinaagi og slot ngahapon ang atong halin sa atong dopes niabot og 227 slots. Pakpak, salamat kayo. Nanatay 8,709 slots niya akong ikwenta-kwenta, mga 1,853 ang ani nga mga slots ang inyong gidedicate para sa akong anibersaryo. Pwede pa mo makahatag karong adlaw niya og mopunit pud mo sa challenge nga 18 slots. Ako nakapalit sad ko og ilang tinapalit na ko 20 ka slots akong napalit. Di ba? Kanindot ana. Di ko palkansin. Amin ingon ako, pader, apil ko mga napo naman tingali na sila kapin ang ni-apil sa 18 slot challenge. Naay ni apil ana, nasa tag 20 ilang gihatag, naay 30 kay apil lagi sila sa 18 slots challenge. Mga napo na kapin, ako kapil sa ko, 20 sa dang ako. Ako ning gibuhat aron mahigugma ko sa simbahan dili sa kolekta diha sa simbahan. Mahigugma ko sa katawhan dili sa dungog nga akong maangkon dinhi sa simbahan. Hinaut unta nga inyo kong tabangan og ampo niini. Mao na karong adlaw ang akong selebrasyon lugaw. Lugaw pa more. Na ako rong kanon lugaw. Salamat sa mga sponsors sa lugaw atong pakpakan. Ang ato rong tanang kapilya dinhi mga 26 ka chapel, 36 or 35 ka chapels mag lugaw feeding karon sila sa mga parokyano nato. So salamat sa mga chapel leaders nga ni-commit niini. Atong gitagaan silang budget aron sila maoy muluto didto og mupakaon in behalf sa akong kaugalingon nga gusto unta ko ako'y mupakaon. Ay human aning misa karon ay mo panglakaw kay naatay lugaw. Nya ug mobalik mo karong udto kay mo celebrate naman sa karong udto lugaw. Ikahapon lugaw. Ikagabi gipanugnaw na ka. Sige, lugaw aron gamay ra gasto, aron ang mahibilin nga mga kolekta o inyo mga donations atong gamiton sa atong parokya. Labi nas pagtukod ining atong mga infrastructures dinhi, kumbinto kana dihang uban pang naa dias gawas nga mga structures. Mao ni ang makalipay sa Ginoo, mao sad niya makalipay sa katawhan, makalipay natong tanan. So hinaut unta
inyo ming iampo nga akong mga kauban nga magmadasigon mi kanunay nya kung doon na sad may mga problema hinaut unta nga inyo sad ming iampo nga dili mi madala o dili mi makasupak sa pulong sa Ginoo tungod lang sa kabugat sa problema. Manindog ta. Mga igsuon, nagkatigom kita dinhi aron pagsaulog sa misteryo sa atong kaluwasan. Busa pangayoon nato sa Ginoo ang atong mga grasyang gikinahanglan ug moingon kita, Ginoo kaluy-i kami. Ginoo, kaluy-i kami. Alang sa tanang naghalad sa ilang kaugalingon ngadto sa Dios, tabangan unta sila sa pagkamatinumanon. Mga muyo kita sa Ginoo. Ginoo kaluy-i kami. Alang sa mga kanasuran nga makaangkon unta sila sa kalinaw ni Kristo, mga muyo kita sa Ginoo. Ginoo kaluy-i kami. Alang sa mga kaigsuunan natong nag-anto sa kamingaw ug sa sakit, nga ato silang alimahan pinaagi sa atong gugma, mga muyo kita sa Ginoo. Ginoo kaluy-i kami. Alang kanatong tanan nga nagkatigom ni ining Eukaristiya, nga madangat unta nato ang kalinaw nga gibili ni Kristo, mga muyo kita sa Ginoo. Ginoo kaluy-i kami. Alang sa World Meeting of Families nga pagahimuon sa Roma ug sa Archdiocesan Family Congress dinhi sa Subo karong Hunyo 22 hangtod sa 26 2022 nga unta mahimong malampuson mga muyo kita sa Ginoo. Ginoo kaluy-i kami. Nga imo untang isipon nga takos ug mapuslanon alang kanamo nga si Teofilo kamumot sa lugoon sa Dios mabayaw ngadto sa altar sa mga santos mga muyo kita sa Ginoo. Ginoo kaluy-i kami. Alang sa mga proyekto dinhi sa atong simbahan nga pinaagi sa pangama ug paggiya ni San Vicente Ferrer magmalampuson ug mahuman unta sumala sa atong mga giplano ug gipangandoy mga muyo kita sa Ginoo. Ginoo kaluy-i kami. Alang sa tanang mga benefactors ug donor sa atong simbahan nga mihatag og finansyal ug lain-laing hinabang ug alang sa mga nagtrabaho dinhi sa atong mga proyekto nga hatagan unta sila sa Ginoo ug daghan pang mga grasya sa ilang kinabuhi, malikay sila sa mga kadautan ug mulampos unta ang tanan nilang mga paningkamot, mga muyo kita sa Ginoo. Ginoo kaluy-i kami. Alang sa atong mga igsuong mihalina nga ila nang matagamtaman ang bangkiting walay katapusan, mga muyo kita sa Ginoo. Ginoo kaluy-i kami. Makagagahom ug mahigugmaong Dios nga nagpili kanamo nga imong mga alagad isip pari, dawata kining among mga pangamuyo nga gituboy diha sa gugmag pagtuo pinaagi sa among labawng pari si Kristo nga among Ginoo. Amen. Amen.
Mga igsuon, pagampo kamo aron kining ako ug ang inyong sakripisyo dawaton unta sa Dios Amahan makagagahom sa tanan. Kawatan unta sa Ginoo ang sakripisyo gikan sa imong mga kamot alang sa pagdaig paghimaya sa iyang ngalan ug alang usab sa atong kapuslanan ug sa tibuok niyang santos nga simbahan. O Dios, gamhanan ug maayong magbubuot sa mga adlaw ug sa mga panahon. Ikaluoy paghatag kanako ang mga hinabang pinaagi sa imong grasya ug sa gahom niining halad karon. Agaka ang kasing-kasing sa katawhan ug sa pari aron dili magkulang ang pagtahod sa panon alang sa magbalantay ni ang pagdumala sa magbalantay alang sa panon. Pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manaa usab kanimo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amo nang gibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Angay ug matarong. Santos nga Amahan, Dios nga tunhay makagagahom sa tanan. Angay ug matarong gayod nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit pinaagi ni Hesukristo among Ginoo. Siya mao ang matuod ug tunhay nga pari nga nagtukod niining sakripisyo nga way katapusan. Gihalad niya ang iyang kaugalingon nga biktima alang sa among kaluwasan ug gitudluan kami niya pagbuhat niining halad alang sa iyang handumanan. Aron sa pagkaon namo sa iyang lawas nga gihatag niya kanamo, kami mabaskog ug sa pag-inom namo sa iyang dugo nga giula niya alang kanamo, kami mahugasan ug mahinlo ug busa uban sa panon sa mga anghel sa langit. Nagasangyaw kami sa imong himaya duyog sa ilang wayhunong nga pag-awit. Santos gayud ikaw o Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos nining mga gasa aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Hesukristo nga among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon mikuha siya og pan, mipasalamat kanimo, mipikas ug mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini ninyo nga tanan og kan-a, kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab, mihatag niini ngadto siya mga tinun-an og miingon, dawata kini og panginom kamo nga tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo
sa bag-o ug tunhay nga kasabutan, ang dugo nga iula alag kaninyo ug alang sa tanang mga tao, aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Aron paghandom sa kamatayon o pagkabanhaw ni Hesukristo, nagahalad kami kanimo Amahan ining pans kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga ngayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himua nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi, Ginuang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himuang nga mahingpit kami diha sa gugma. Uban ni Francisco among Papa, Jose among Obispo ug sa tanang mga pari. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay. Malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy, dada silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy-i kaming tanan. Himuha kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay, uban ni Maria, ang inahan nga ulay sa Dios, uban ni San Jose iyang bana, uban sa mga apostoles, ug sa tanang mga santos nga nagtuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila, amo ikaw nga daygon, amo ikaw nga himayaon, pinaagi na Jesucristo ang imong anak. Pinaagi kaniya uban kaniya ug diha kaniya, gihatag nganha kanimo makagagahom nga Amahan, diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog ug himaya hangtod sa kahangturan. Maghiusa kita pagsangpit sa tong langit ng Amahan ginamit ang mga pulong ni Hesukristo.
Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang dautan. Hatagi kami sa kalinaw nining panahuna aron tinabangan sa imong kaluoy. Mahalikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamok samtang nagapaabot kaming malaumon sa pagbalik ni Hesukristo among manunobos. Ginoong Hesukristo, nag-ingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan o sibo sa imong kabubuton. Hatagi kami sa imong kalinaw o kahiusa, ikaw nga buhi ug hari hangtod sa kahangturan. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay maanaa kaninyong tanan. Atong ipaambit karon ang timaan sa atong panag-inig suunay. Kini ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, bulahan kitang tanan nga gidapit alang sa iyang santos nga bangkete. Ako angay makalawat kanimo, apan ipamulong mo lamang o mamaayo. Espirituhanong pagkalawat. O Jesus, nagato ako nga matuod kang anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanang butang og nagtinguha ako sa pagdawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili man ti ka madawat karon sa paaging sakramental o marika sa akong kasing-kasing sa espirituhanon nga paagi. Gihangop ko ikaw o gihiusa ang akong kinatibuk-ang kaugalingon diha kanimo
Ayaw itugot nga mahimulag ako kanimo. Amen. Ang lawas ni Kristo. Amen. Magampo kita, makagagahom og tunhay nga Dios, sinugdan o kahingpitan sa tanang bertud nangamuyo kami ihatag kanako tungod sa pagsalmot niining misteryo, ang pagbansay sa matarong o ang pagwali sa matuod, aron makahatag ako sa mga pahimangno sa imong grasya diha sa pagbuhat ug pagtudlo niini sa imong mga magtotoo. Pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Manglingkod sa makadiyot. Usa sa mga nindot nga gasa nga atong nadawat karon mao ang gasa sa pagkapari. Pulos ta nakadawat niining maong gasa nga makahatag og kalipay sa atong katawhan. Pero ang ato lang buhaton, magsunod lang kita sa pulong sa Ginoo. Salamat sa mga nakalipay nato, ang nakapalit na sa ato mga slots. Ang atong halin, total 8,709 slots na. Pakpakan na to ang namalit ni ini. So napay 45,291. Nagmisa ko gahapon og parokya na inihonghong nako padir daghan pang slot nako
mga matay na lang ta, di pa gito mahurot. Pero basin pa ding mahurot ni atong target moabot og mga 12,000 nga slots makasugod ta sa atong kumbinto. So naay mga dool-dool na lang mga 3,000 ang kuwang basin pag mahalin na nigdali, no? Salamat kay istanan. Karong adlaw, Pitsa 22, gisugda na mao ang opening day sa atong World Meeting of Families dinhi sa atong Archdiocese. Nakigdungan ta sa tibuok kalibutan sa opening mass. Alas 3 sa hapon ay misa sa katedral nya kita sa dinhi sa atong parokya ug ang tanang parokya sa tibuok Archdiocese dungan ta sa tibuok kalibutan magmisa karong alas 3 sa hapon. Misa ni para sa mga pamilya na special blessing para sa mga pamilya. So kamo mga pamilya nga makahimo pag anhi dinhi o kamo sang naay mga kailang mga pamilya nga ganahan mong pasimbahon karong alas 3 pasimbaha diri niya nasa ko'y ikaduha nga anniversary mass karong alas 12:15 atong maghimo na sad ta aron na sa lutoon nga lugaw. Hantod tingali sad sa alas 3 magluto lagi apon tag lugaw, no, para sa mga pamilyang moanhi kay magdara ba nag mga anak. So atong andamag lugaw daan. O, naasa ninyo ganahang modonate og sobra pas lugaw dadala niya dire sa simbahan basta kami dire lugaw pa more. So salamat kay ninyong tanan nga nialagad karon ining misa sa atong mga asherites, sa atong lektor, salmista, sa atong mga dire mga IT, atong sokom, naghimo aning atong live streaming, ang atong choir, ni matay gid sila sayo, mga late kinis trabaho ron, ang atong grand choir, salamat kaayo niya sa akong mga atong parish personnel, siging hago din higtabang labaw tanan sa ato diring kaning parochial vicar si Father Arnel kung celebrate karon og ang ni-offer karong buntaga pinanguluhan sa atong mga head sa pastoral si Brad Boy Mantuhak ug ang iyang kapikas kuyog sa ilang family. Masipang pakpak nilang tanan. Salamat kayo. So, manindog na ta. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manaa usab kanimo. Og manalangin kanato ang Dios makagagahom sa tanan, ang Amahan, ang Anak ug ang Espiritu Santo. Amen. Gihalad na ang misa ato ning padayonon pinaagis pagpalambo sa gugma, kalinaw ug panagdait ni Kristo. Salamat sa Dios.